Nagmahay ko nganong nabilong ko sa mga bilaan. Unsay bilaan? Kay nga ani. Blaan, dili bilaan. Okay, let me educate you. Kay murag wala ka na grade 2. Pag sure, gikaulaw nimo kung asa ka gikan. Murag gikaulaw nimo imong ginikanan kung moingon ka ana. Kay asa day ka gikan. Ako proud kaayo ko bisan dili ko kahibalo pero proud kaayo ko nga akong mama blaan kay kung dili tungod sa ako ang mama, dili ko ingon ani ka hamis. Wow. Dili ko ingon ani ka gwapa, ala nga lisod pod. Dili ko ingon ani ka lamion. Diba? Dili ko ingon ani ka cute. Og labaw sa tanan, dili ko hilason. Mao lagi na, dili ta basta-basta mo litok, dili ta basta-basta mo content no about sa mga blaan, sa mga tribo, kay pwede ka makamulta. O worst, mapreso ka. Mao na, ayaw ninyong ismula ang mga blaan, kay ang mga blaan, mga gwapa o mga buutan, pero ayaw bikla, kay ikaw Napa ko'y nakita nga, gikan siya og Manila, dili na daw siya kabalo mo istorya hinuhon. Tagalog daw iyang naibal, ano niya, iyang pag Tagalog pa jud kay, baliko pag yun, nagpakauwaw ra. Abi gud ninyo no, proud dapat mo sa inyong mga sarili, kay nga naman kabalo mo istorya og blaan, no? Samantalang ako gusto kaayo ko makabalo, pero dili ko kahibalo, kay nagdako misa ka ng mga silingan na mo, mga Bisaya, mao na, nga Bisaya pud akong sinultian. No, so basi unsa-unsa na lang, mix na. Mao na, dapat proud mo, kay nga naman, dili mo basta-basta, dili mo malibak. Diba? Nya karon inyong i-deny, basta kay maka-content lang, okay na. Unya karon kay magilak-hilak na, kay nangayog sorry, nya dili naman mo mapasaylo sa uban nga mga tribo, kay di pa kaulawan man ninyo sila.